Mga igsuon sa atong mga pagbasa karon sa atong pagsaulog sa kapistahan ni San Timoteo ug San Tito, mga obispo, na diin gitawag ni Jesus ang kapituag duha. No? Sa tradisyon sa mga Hudiyo, ang numero nga kapituag pitug duha 72 adunay simbolismo nga kahulugan. Kini gikonsidera sa numero nga membro sa nasod sa hintil o sa kalibutan. Kini usab ang numero sa membro sa Sanhedrin, ang nagpadagan nga mga Hudiyo. Mao kini ang numero sa gitawag nato usab og mga elders nga gipili aron pagtabang kang Moises. Pero adunay mga scholar sa Biblia nga disagree may tungod sa pagling niinigdaang kasabutan nga realidad ngadto sa pagpili ni Kristo nga iyahang ipadala ang 72 disciples alang sa ipuno sa iyahang napunog duha nga mga apostoles. Ang uban nga mga Katolikong spiritual writers nakita nila nga kini nga gestures usa ka preview sa dako nga pagpadala ni Jesus ngadto sa iyang simbahan nga gihatag human sa pagkabanhaw ug ang wala pa ang pagsaka niya sa langit. Panlakaw kamo ug himuang mga tinud-an ang tanang nasod. Gusto ni Jesus nga isangyaw ang iyahang ebanghelyo ug gusto ni Jesus nga madiskubrihan sa mga tao nga ang Ginoo mahigugmaon ngadto kanila. Mao kini ang iyang pagandoy sa kahiladman sa iyahang kasing-kasing. So unsa may hagit para kanata mga igsuon? Nga unta matinud-anon kita mutubag sa tawag sa Ginoo. Ikaduha, matinud-anon og mababungahon sa ato ang mga bukasyon sa tagatagsa nato nga kinabuhi. Hinaot unta. Mahinog palihog para sa katalingbanong pag-ampo.